Mao na ning giingon sa mga tao diri nga balay ni engineer. Tong iyang mga trabante mao na ning mga balaya diri. Tuon ako be. Mao na lagi ni. Mao na ni sulod ko. Tuon ako, sulod ko. Lagi oh galingkod sa pato. Ner. Oh, unsa may ato? Naalagi ko ner kay nakoy tuyo nimo ba? Sa inir. Oh, Dili ni ra ko ngalan. engineer. Oh, okay. Unsa may ato ah? Ni nakoy tuyo nimo. Ner kay magpahimo unta kog Dili lagi nang nir lagi. Di makakasabot. Dili lagi ko nir. Engineer. lagi engineer. Ning naunta ko tuyo mo ner kay magpahimo ko. Kasi nir ra no. Di makakasabot siguro ga ingon ko. Gaguba ra man ka sa akong adlaw eh. Sorry kayo engineer, makalimot na jud ko engineer ay. Ano ba? Kana mo insakto. Respeto gamay ba? Kay buwak. Kalimot na anad mo ko sa mga uban nga kuan ner kining engineer Pastilan. Atay di kita magkadimawa ni mong trabaho no. Yung kuno, sa may transaksyon nimo. ning magpahimo lagi ko kining plano sa kong balay ner ba. Ay nga, dili lagi ko nir lagi, di makakasabot. Engineer. Nah. Ay, So, kabantay ka na. Murgyano na kay ka nakatawag sa kung pagkatawag nir ba? Lagi kay batasan nga pagkatawag. sorry Kabantay kay ka na, anak dia. Kita nimo na. Mm. Kanang mga kayutaan dia. Mm. Kita nimo tong mga trabahante nako dito. Mm. Oh. Kanto, nagrespeto to sa kwa. Ikaw ayo ka respeto, ikaw mura ka skin sa maka sampit ko nir. Unsa man ko, nir? Engineer man ko? Dili ko nir, engineer. Unsa man ka? Sorry kayo ner, engineer. Nan. Di gini makadimaw ata maaway kin Lagi. Sorry na engineer. Na ako'y tuyo lagi na mo engineer. Dugay na ba kay ko nangita mo engineer? O unsa may imong transaksyon, unsa may imong tuyo? Pahimo lagi ko plano sa kong balay engineer. Plano sa balay. Ako swito ko kana di lang pag-unsa. Kana mga balay. Daghan na kay kong mga building nga gipangkuanan. Kaluoy sige wala okay kayo. Sus daghan kay kong mga kuan ron kontrak gani, wa gani magkakuan. Mo nang kung kabahin lang sa balay, makagarantiya gi ko na. Akong trabaho pundido gyud. Wa gyud ingog kuan. Mo gali nang wag ko nangita ko nimo maayo engineer kay ning gusto lagi nako ikaw gi maka trabaho ng balay nako engineer kay ning gusto lado na mo yung kadre nga maay kay ka nga engineer gyud puldido gina mo mga tao na Sender di man unsa man ang taong kang di makahatag man kagahiblad ako uy. Mati pauli ko sa inyo ri. Ahak ko. ayun sorry Wa man kay batasan. sorry na engineer Pagkatao ka. sorry na engineer sipiat mo ko engineer kay kasagaran na mo mga kuan manggod sa mo engineer manggod Oh, balo ka nga engineer ko. gali ang engineer sa mo tawag ko man na mo engineer god Ayaw lagi nang nir lagi. Kay abi nimo kanang nir, puro engineer murag dili. Ako engineer di ko engineer. Dili ko nir, kay mo dili ko engineer murag dili. sorry na engineer kinahanglan lagi na ko plano sa balay engineer Unsa gid kadakan na imong balay di ay? terus anda na sa engineer nga anak na forma ng engineer no kaya punay kuan dito sa kuba din kung mo sila no makasugong ra pud dito din napunay arko dire din dire pod napoy kining kuan kining iksitanan dire dan ang portahan dire sa tunga bendos anda na sa babaw kuan na puna dito sa babaw swimming pool na dito engineer ba Mate libuga mo na ko ang plano. Magpabuhat ang plano una na kay imong plano. ay pabuhat ko plano engineer inana kung gusto yung engineer ba gusto na ko ikaw mo plano nga inani Ano imong gusto? dos andanas na Magpabuhat ang kuan. Pero lang ko araw lang mapirmahan kay na magpangayoan maginag building permit sakto. oh, Pero imong inana plano ko. ay matuman. Oo Sato pa mag-drawing ko sa imong plano. oh imo lang drawing lang ka ba kay para mapirmahan ana ra siya sayo ra kayo ana raw nga balay porma Mao lagi. portahan sa tunga Mao gay na akong kuan sa imo. then arko diri sa kilid Mao ra gina siya kuana balaya. dos andanas na siya sa babaw So swimming nanas dayon, sa babaw swimming pool babaw swimming pool. Amoy atop ang swimming pool nimo. Mm. Adali, kabalogi ko mo trabaho ana sayo. kabalo ana engineer Akabalo eh. Dayon sa mga kuan. Kapin-kapin nga mga mga kuan mo sa imong balay, mga di siya po magbuhat at arko diha diyon swimming pool. arko dia din swimming pool din ang diri sa sulod tiles na dia engineer then ay divider dia na TV nya nakuha na nimo engineer
ako bahin lang anang ko ana. Kuha na ko na engineer ko. Ano naman ako na makuha na bisag unsa nga klase nga plano giinan ta nakadaan entero Pilipinas. Halos-halos tanang project din nakuha na nako na tanan. Ako yung nagkuha na ng mga building dia. Sige, buhati kog plano, drawing kog plano ner. Aw, kanang pagdrawing og plano. Sayon raman kay na. Kay unsa ganito imong pastor plano nimo? Kung Akong- anak nga balay ner oh, kaya sa babaw swimming pool dos andana sa senet. Dayon. Yan diri sa kilid abuhan diri sa kilid arko na diri. Arko na diri. Kaya ang pikas pod kwarto, diri pod sa pikas kwarto. Kaya nigsuong nimo do sa lalom ang tunga na pultahan. Aw, dali ra kay na. Then ang pultahan na ner nasa sulod. Aw wala pultahan sa gawas. Wala ner, musulod ka dito, musuong ka do sa lalom Kuha na ko na. para di masulod og kawatan ba. Aw sige, wala problema na. Pero lisod man gyud og magkuanta nga. Kay balo biya ka nga. Ug atong kuanon ang motor di bigin ang mudagan og walay gasolina. Ako'y bahala nimo ana, ner. Kung pwede. Maayo ko og kuadaan. Down. Down payment kina di po magsilbi og walay down payment. Pila may down ana, ner? Aw, sila ba naghaligi gusto mo na? Kuan gina kaligi ner mga 20 guro kaligi. Aw, kanang 20 ka haligi. Mangayo ra kog down na. Nga kuan. Kada haligi lang ha. Ang haligi lang atong kwintahan Tag mga. pila mang haligi? Aw, ang down na mangayo ra kog tag 100 kada usa. Ang haligi. Oh. Ay, Mao na. kalimot ko ner wa day ni haligi din ner. Ha? Ugoy haligi. Aw, mao ra gyapon basta kay magplano, ang magdrawing kog plano. Na May- magina siya down. Diretso na lang ta, aron madali. Kay Pila man? murag minaro naman ning imo sa may minaro o dili. Oh, dili ner. Kita tag kuan Oh, ner sige. ang Ano? discount ta. Aw, discount imong gusto. Mm. O sige, daw nilang ko dito Gmail kay Juan, ako dan drawing kon karong gabi. Baliki din ba? Ah, sige. Drawing sa kudaan ner. Aw, magbayad sila kita daan kay di man pud pwede di kita mo bayad. Kay daw gani ang gipangita. Para batay kwarta diri ner. Oo man pa ako dito. Ayaw lagi nang nir lagi, di man kagkasab. Para bukoy Kaya kwarta. akong ulo nimo. Para bukoy kwarta. Uli ko sa inyo na. Sa muka po nimo. Yang akong plano. Mao gani ta pagrespeto. Kinsa man imong katubang dai? Engineer. O engineer nya man tagol man kuno mo ni. Naginan ta magkakanang nir. Mura nag-engineer mura dili. Oh, Ako engineer man jud kong tinuod. sorry nang engineer. Sige. Wala bukoy kwarta diri engineer. Gamay ra kay nang kwarta diri engineer. Sige, wa may problema. Wa kay kwarta, balik ka ugma, ko kay plano. Oh. Baliki lang ugma. Mga alas 8 siguro o alas 9. Baliki lang kay buhatan ta kag plano. Then magdala lang pug kuan pod bayad ra gyud. Dito bulto na nang bayad ana. Kay wala. Diretso naman ako hatag ng plano sa imo ha. Pila man ang plano ana? 15. 15,000. O kay pirmahan pa man ako na kay di man kadawatan di man ako anon dito sa baliki ugma sayo. Aron madali ta. Ah, sige sige. Kay murag hindi nga ko ka kuan sa mga ba murag kalagot kay istorya sa tanang customer ako ikaw ray sus bida Dringan ang kuno mudaan niya. aduingan lagi ka di man kakasabot tinuon oy. Ah, sige sige para pagkaugma kulang kwaon. Oh pagdala na kag bayad ha. Oo. Sige na uli na siya. Sige sige ner. Salamat ner. Signer. Ah, Uli engineer. na litse mo kung kahinong di ba kakasabot ginag engineer. Meanwhile, Engineer, paing buntag. Ara di gihapon ka dire. Oh naragyapon ko dari. Kay gal tanaw-tanaw ko ng mga trabahante kay namag ubang trabahante ligoy-ligoy ba. Ah, Walang unig pangbantayan. Katong dako po ni mga kuyitaan ri engineer no? aw kini yutaan ako di dako ikay ni na pa yung mga basakan daga. Mo ni ako gihimo rest house dire. Lain pa yato engineer. Ah, mo to kung paano gipahimo nimo. Ano to? Oh na wala cha. Ah, ron. Wala cha. Tara. Ang imong plano, o ni. O, mo na imong plano. Dinala na mong bayad. Ana. Pila kay to? 15. 15 no? Adre. Plano sa? Dala imong plano. Ha? Mo ni kung balay engineer? O, mo na imong giingon. Ang plano nimo, swimming pool, atop. Di ba niingkog duha ka arko? O, mo na. Ya. Amo ang dingding ana. O sa, wala na dingding, wala may haligi. Mo ba? Iwa po na haligi. Amo may imong konsong plano ko, nga walay haligi. Yang pultahan ana. Ang musuong ka na slalom, aron makita nimong pultahan. Kaya nga man ka ang pultahan sa sulod. Sungo nimo slalom, aron makita nimong pultahan. Mo din ni drillingan nimo sa kung plano ner.
Unsay ner? Apila ba ka nako inang nga dili ko ner? Engineer ko. Unsa man kang di magkakasabot gahiya ba nimo kulo? Ner man jud ka kay Ano mo mo tagong ner? Unsa man day ko? Wa ko kapasar? mura man kag dili engineer ko. Ring palanggani sa akong balay. Plano. Palpak na. Adagan ba kay istra bayad na? Oh. Bro, Pila man ni? pilang tong bayron nako? 15. O dro. Mura ni imong bayad sa ko 15. Unsa man kang ang atong sabot 15 mil, 15 pesos. 15 ra kay balik 15 ra po ni umreng. Upo kay ayo. Awa mo pod kay kuan pagkatabi. Layas na.